Ang traditional Penitential Walk with Jesus o sa kaprosesyon nga himuon matag Huwebes sa dili pang ikaduhang Domingo kada buwan sa Enero. Nining higayuna, libuan ka mga deboto ang manglakaw alas 4 sa kadlawon gikan sa Fuentes Circle paingon na sa Basilica Minore de Santo Niño. Din dito'y pahigayon ang unang misa sa siyam kaadlaw nga nobinaryo sa Fiesta Senior. Sa miagi nga semana giingong 160,000 ka mga deboto ang misalmot sa 2.1 km procession agi og bukas sa ika-460th Fiesta Senior Celebration. Human ang prosesyon, gipahigayon-dayon ang unang Santos nga misa diha sa Basilica de Santo Niño. Napuno kini sa libuan ka mga deboto, sagad kanila kadtong misalmot sa prosesyon. Pipila sa akong nahinabi, mipadangat sa ilang pangaliya ni Senyor Santo Niño. Tagaan lag grasya kanunay, kalinaw sa pagpili ug paghigugma sa usa-usa. May panglawas, nga ano grasya para sa among panginabuhi. Kalinaw ra gyud sa pamilya. Mora gyud ang atong giagyo. Kalinaw ug paghigugma. Mayong lawas o daghan pa blessing abot. Ako kay deboto. Lao sa kinabuhi na yun na. Nakabot sa among panahon. You know, the Santo Niño, the image, the statue, you know, it's part of the culture of the religion. And so we do it. Pagkahapon sa samang adlaw, gideklarar na ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga bukas na ang 460th Fiesta Senior Celebration. I, Raymond Alvin Garcia, Mayor of the City of Cebu, hereby declares the 45th Sinulog Festival open! Ang misa gitambungan sa mga lokal nga opisyales sa Cebu City Government sa pagpanguna ni Cebu City Mayor Garcia. Human ang misa gipahigayon-dayon ang parade paingon sa Cebu City Sports Center nga gitambungan sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan ug universidad. Sulod sa CCSC, may pasundayag sa ilang mga sayaw ang mga representante sa mga Cebu schools and universities. Ang opening salvo gitapos sa usa ka grandioso nga fireworks display.